Asawa sa namatay nga engineer nga gidaro sa jeepney pasayerohan naglisod pagdawat sa nadangatan sa Embana. Desidido siya mosangat og reklamo batok sa driver nga nangain na og dispensa sa nahitabo. Ang exclusive report ni Nico Serino. Kuyog ang iyang inahan, personal nga mipatimaw sa Mandaue City Traffic Unit kaganihang buntag ang asawa sa namatay nga engineer. Gikuhaan og affidavit si Catherine Chan kay desidido gyud siya nga musangat og reklamo batok sa driver nga nakaligis sa iyang bana. Nahitabo ang disgrasya kagahapon sa buntag sa may barangay Gizo, Mandaue City. Ang biktima nga si Albert Chan, usa ka civil engineer, padung unta sa trabahoan. Nagpaabot kini og kasakyan nga jeep sa may sidewalk ug wala makabantay dihang gisungag sa jeepney nga giingong nawad-an og preno. Nadala pa sa ospital ang biktima apan nakabsan gyud sa kinabuhi. Nasakitan ang asawa human makakita sa video nga mikatag karon sa social media. Makalagot kay nganong niadto siya dito sa kilid nga pwede man siya moadto sa diretso lang sa tubangan unta ba. Pero ambot lang, di man sad ka makakuan niya kung unsa joy tinuod na hitabo. Butyag ni Catherine, magdungan gyud sila og biya sa bana matag buntag apan kagahapon miuna siya og lakaw kay hapit na siya nga malate. Giingong mi-text pa ang iyang bana ug nangita kun hain siya. Lisod dawaton pero dawaton ana para makakuan pud siya na siya peace baging soul. Pabilin nga gitanggong sa MCPO detention cell ang driver nga si Renato Llanos. 30 katuig na siya nga nagmaneho ug matud pa kondisyon man ang iyang jeepney. Gani sa wa pang insidente kagahapon, nakausa ka round naman siya sa iyang rota. Sus wala na may brake. Basiyo naman ang brake pag pindot na sa brake, wala naman yun. Mo to nga ako na lang kuan og ako idumbol sa isunod mo dako man siya og damage. Akong planong akong bangga na lang sa daplin. Wala mo ko makaigo rin sa poste kay naalanganin sa kusog dagan ba. Nangayo og dispensa ang driver sa nahitabo. Katong naigo, wala mo to siya kakita nako, gabusina biyayo ko. Yang mapasero kay ako manggingnan nga wala na tay brake. Akong ni-deklarar ko na wala na brake ba. Mo to inungdan. Reckless imprudence resulting to homicide ang isang batok kang Llanos. Ni duha ka injury, pero ang status sa duha ka injury, mga nasitol ni nila sa kasi sila mo ni shoulder sa medical expenses hospital. Uban ni Godfrey Rilien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.